What's up guys? Kumusta? Advance Merry Christmas. Naday mi karon sa Claveria guys. Para pag-ato mi sa farm, Vinitas Farm. Para among i-celebrate ang among Christmas party guys sa among team. So, karon guys, catching nami sa Claveria View Deck. Kay diri mi mga padulong sa among atuan nga farm sa may Vinitas Farm. So nakita nyo guys kapag may guys nagyan guys mao na ang View Deck Claveria. So guys, from View Deck Claveria ni sulod na may cruising ning sa Sky 88 na sa Sky 88 Cafe na cruising dia. So sulod lang mo dia rough road ang dalan. Iyo panahuman ng karsada guys. Then makita ninyo kanang Paula's Mountain Ridge. So diha diretso lang mo guys padulong na sa Vinitas Farm. Lapok ya patul. Masig mo dali padulong bukid nun Sir J. So karon guys, nakaabot nami na ilang parking lot sa Vinitas Farm guys. So let's go ato nang i-explore ang Vinitas Farm guys, uban ko ninyo. By the way guys, katong gain na katong rough road nga naagian namo guys, gamay lang to nga area guys kay kani siya nga dalan simentado na kay nani siya murag provincial road gyapon ni siya padulong sa Malitbog nga Bukidnon guys. Inay amon nagian kay na nga part nasa Bukidnon area na siya guys. So, bale guys, ang Vinitas Farm is located at Sitio Kidalaga, Barangay Santa Cruz, Claveria, Misamis Oriental. Then, ang among gi-avail ani nga package guys is kaning overnight rate nga 15,000 guys. So, kaning 15,000 guys, bale exclusive na ni. Ma-avail na ninyo tanan amenities and accommodation dire sa farm. So, halimbawa, mo sobra mo 15 guys, bale magdala lang mo inyong mga biddings kay kaning tents o kaning geodesic domes nga ilang gi-prepare guys, good for 15 person lang siya guys. So kung mag-add pa mo kauban, pwede ra sila magdalag tent kay medyo luag pa mangid guys kay dako-dako man ang farm for 15 persons guys. So atong tan-awon ning ilang mga tent o kaning ilang domes. So nakita nyo guys na anay mga biddings, naka-prepare na siya atong abrihan guys ilang geodesic dome. So tanawon nyo guys, nindot kay siya guys, murag kanang kuan siya kanang not nature kay nga environment nga vibes guys. Then kaning ilang farm diri guys, ang mga tanom ani kasagaran dagan kay kape kani guys, mga kape ni siya guys. Dagan siya kape guys pero dili ni siya sitio kapihan guys ha. Sitio Kidalaga ni siya guys, Claveria, Misamis Oriental. So from Villanueva guys, 1 hour among biyahe kapin, nakaabot mi diri. Yahaya bay. Mom. Pwede kayo. So to i-check guys ang ilang tent guys. So nakita ninyo guys, good for 2 person ang ilang tent. Then katong ilang dome guys, good for small family guys. Then pwede ra pud mo magdala og lain nga inyong, kung halimbawa exist mo sa 15 guys, magdala mo extra nga tent guys kay kanilang kubo nga gibutangan sa tent luag pa kay guys, pwede pa siya dungagan og isa ka tent guys. Where are you going? It's your U-turn? What? That's yours. Do you want to sleep here? I like that there. Huh? Where do you like? In the tent or in the cubicle? Mahurot na sa batong English ani mga bata karon guys, maayo naman kay mag English speaking naman kay guys, kita ani kay limited edition ra matong English ani. Mao ni bali iyang kuan guys, overview. So nakita nyo guys, nindot kay siya, relaxing kay siya guys.
Then kato dito nga area guys, mo to'y para bonfire unya gabi guys. So balik na ta dito sa kuan guys, atong tan-awon to ditong ilang function room guys. Sibat na ta kay basig masugatan na puta atong bata guys. Mahuwat atong English guys. Naginuton ra ba taon ni kaya atong English. Kani guys, mga kape ni siya guys. Nagay sila gihatag nga libre kape gay na guys, nga bagong harvest pa. Kuan pagid siya, wala pa siya na galing. Then kuan pod kanang napod sila bayabasan diri guys nga area. Naghatag yapon sila bayabas gay na sa mua. Nagsugod nag-concert ang akong nakauban guys, o naghinay-hinay na po sila chat ginagmay. Man! Uy, kung sa may sugal man eh. Tudloan matag sugalan eh. Yapil sa vlog guys. Hapit na maluto ang sinugba guys. Manood to na may karon taon. Ay, dayon siya iba. Wala may shot ah. Oy, Bon! Ito sa ilang mini infinity pool guys. Then ang ubos po lang niya guys, naisuba, so pwede ra po dito maligo guys. So wala yung po yung shower area. So kanang area sa swimming pool guys for kids. Medyo mabaw siya guys. So nindot kay ilang sit up kay kung pamili gid siya nga ng mga bata, pwede ra diri sa mabaw. Napod siya yung pangdagko na guys. Medyo lalom na siya, 5 to 6 feet na siguro na siya kalalom. Then so maming tibok niya area sa farm guys. So tapugay na dito tagay na sa dome o sa kaniang mga tent. Nindot kayo ang ganing iyang background guys. So, karon guys atong i-check ang function room niya guys sa babaw. Lo, lahabi ba eh? So diri guys sa iyang function room guys, nanay kaugalingon nga kitchen. So nakita nyo guys, nanay lipot ko na nabali apil na sa package ang ganun kitchen, ang gasol, nanay balik kapag kaon na din yung ibaton diri guys kung magutuluto mo. Mga tubig libre. So nanay sulod sa iyang function room guys, na direct din mo makita ang kanang yung infinity pool guys, o ang yung background na nature guys. So sada guys sa guys, mga nature lover. So man yan ibuok na function room. Kining function room guys, halimbawa masubra mo or exist mo sa 15 persons guys, so pwede na mo maglalapilin sila guys yung ganito ng function room nila guys. Then diri sa wine cabinet guys, napod siya secreto diri na access guys. So nakita nyo guys, na siya CR diri sa sulod guys. Inyo lang tong i-open tong cabinet guys. So nindot po siya nga one guys, style, design. Then 40646. Wala kang ibalag. No, ang bili bigyan taon na to. Sama na. Wow, daraw. busy na sila ang kulog hikay sa paniod to guys. Kay alauna namin nakaabot diri guys. Uy, mag-sure ba, mga kurong? Ayun sa sikon. Hapit na doon. Huwag mas. Uy, ikaw lang kayo. Huwag na ako. Ayun na. Balik. Sabi na ko. Ano na may inugang? Mga naman. Kamatis.
Eventually. Okay, okay boy. Approve. Ngit-ngit man. Lah. Ngit-ngit kay. Saan pa? By the way guys, okay ra kayo halimbawa mag-overnight mo, okay ra kayo magdala mo mga hilaw nga karne or isda. Kay na sila yung refrigerator, so pwede ra kayo mag-stock mo para ugma pamahaw. Ang halimbawa, dili ra mo magluto-luto. Migoy. Vlog na migoy sa ka migoy. Hindi na kayong panghapon guys, ang bata guys, so enjoy na kayo sila sa ilang ligo guys. Grada dia mga amigo oy. Gan mangon tagan. May plato man. May plato. Di. Sa man yung plato nga buwak man na. Pait magayo. Pait magayo. Buwak mo yung plato ah. Lawit. May plato. Abay ta boy. Sibuko ng kamay boy. Kani. Boy kaon boy. At buong maghapon ay tuturuan mo. Maoro to siya guys. I hope matesting sab ninyo. Nindot gid siya kayong experience guys. Sulit kayo ang inyong bayad. So advance Merry Christmas and Happy New Year guys. God bless us all. Happy holidays. Thank you for watching.